No, no. Ayaw, unsa ka to buhaton ron? Kay bahala, boss. Ikaw may dako-dako diri, boss. May plano, boss. Oh, nanak ko na hunahunaan. Muna trending maron ng paro-paro jog alpacoca. Og sa uban pa diyang mga alpa. Magbuhat sa dag ato ah. Unsa man sa dato buhaton, boss? Karon nakibungutan sa inyo ha. Ikaw natulay na ka. Wa pa mo, boss. Ikaw natulay na sa ka. Boss, tulik na ka. Kana sigutan, parehas na yung tulo. Karon parehas na yung tulo, maghimot na yung grupo. Ang pangasa to grupo, alpa kapisot. Wa man ta, boss. Ay ka problema, mang-recruit ta. Unsa pa man natudugayon, boss? Tara. Bus, nahulog sa tabus. Bus, kita ka na? Oh, kita ko na ato na pang tanong kaya ato na rekruton. Ano ka, punton? Sige. Paano, bus? Sunod. Boy, No, no. Wah, kailan? Alpakapisot ni ko matulog ni kanina ni. magya, kung mo mag-istorya, ikanam ko na una. Di ka masunod na mag-grupo bike? Muabil ko. Pero sa man ta magpatuloy, boss. Pero sa man ta magpatuloy, boss. Una sa tamang patuli, binasbasan di ka aning dahon sa bayabas. Karon magpatulit ng tanan. Karon membro na ka, huy na ka sa mua. A few moments later. Boss, nakoy, kailan naman ulit? Naman, Si Mano Paking. mga batos-batos, papatuloy ata. Asa man dapat dila kulot? Diray ako sa doon. Nong, may hapon. Hoy, manghapon sa dong. Sa ako. Patuloy sa barkada. Asa man sila ron? Na dito. Oh, tawag ka. Boss, dali na. Sa man tituli ba? Dira. Uy, mga dagko na malina dahil magpatuli pa na. Awa ni problema, kay tuli na. Kaya atong sugdan. Kisay muna sa inyo ah. Di ko nung, siya nung. Ikunong, yanong, di ko ikunong. Kisay muna sa inyo ah. Ako may boss, ako'y mamili. Kila to'y bagong na-recruit, mo to'y unay patuli. Kasi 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 mo nagpuli. Ay gilag doy, naman mama. Ay, gumilo ba na ron yayay? Katakan. Putot. No, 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 no. Basta ang buanga. Dalawa nitong mata ah.